Sa mga walay makina sa balay og naay gustong tahion sa panimalay og walay plano muadto og shop sa manahiay kay gustong mo gamit lang og dagom og hilo para makabudget gamay para ninyo kining video nga gamay pang reels ra gud ni bay apan naasab kay makutlo ani gamay og mahimong simple ra ni sa inyo habay apan sa uban ani labi nas mga nanay magamit sab ni nga pamaagihay sa mga hanap na og mata diha abay nagputol ra ko og 2 ka metros sa hilo taas man na siya para mubaga sab ang hilo ug lig-on ako lang pud gipilo ang hilo kung sa imong pagpasulod sa hilo sa dagom kay huotay o ganiha ra kang sinuluray magkuha ra ka og papel nga nipis ayaw sa paggamit anang baga nga papel maggunting ra ka og gamay pormahon nimo og triangle ang papel nga gamay imong ibutang ang hilo tumoy sa papel og imong pilon kato nga ang papel ipalapas ra pud gamay ang hilo sa papel tarongon og straight ang papel para matulid pud ang papel ipasulod dayon ang gamay nga pinilo nga papel sa dagom nga naay sulod hilo sulod sa papel pagkasulod sa papel sa dagom nasulod na pud ang hilo uban sa papel birahon dayon ang hilo nga nilabaw gamay nga nakapiit sa papel makatahi na ka ana nga simple nga pamaagihay.